usa ka abogado nga tuan ni nagbase dito sa kaulohan mahigala no nga si Attorney Jordan Pizarras. Yes, Attorney, maayong gabi ini mo diha o kamusta? Maayong gabi po rin mo alam nung sa atong tanang mga tigpaminaw. Maayong gabi, tanan, taga-Bohol, taga-Tagdilara. Anang mga bulanon, naminaw ni mo tibo kalibutan. Maayong gabi. Maayo kay nakalugar ka karon. Asa man ka karon? Nakasaan mo pa ni Mayo? Napakas imong opisina? Paingon pa ko sa balay. Di ako sa kenan, pero hapit na po kong mabot. Okay. So, kamusta man ang sitwasyon diya sa ato sa Manila? Traffic di ba gihapon usa man? Wa ba mag-uwan diha? Eng awa mag-uwan man pero luwag-luwag kay karon kay Martis man so medyo traffic gamay. Pero dili na palya kami ato nga grabe gyud ang traffic. Murag na ing us-us na ang volume sa traffic ko ba. So Attorney, na interest tag tawag nimo unya pasalamat nga wa gyud magbakuli nga to bang pagbudlay nga nakaunahon na ta nga mutawag nimo gumikan kay sayod man ang katawhang bulanon nga ikaw usa ka usa sa sakop no miyembro sa board sa Office of Governance Accountability and Review kining ugar nga gipanguluhan ni kanhi Cabinet Secretary Leoncio Ibasco. Updated ba po ka ni Attorney sa mga nagpangitabo sa pahigayon sa imong mga kaubanan? Labi na nga baguhay lang na doon ay gihimo nga usa ka recommendation nga gi-address nga to sa buhatan sa gobernador ang certain lari pangbugas, Attorney. Ang akong naibawaan na kay ang mga membro sa ugar ing file sila o kaso sa ilang personal na kuan correct capacity correct wa sila mo file nga bahin nga ugar sila o unsa no so in their individual capacity in file sila puto kay ang sa ilang pagtuo nga naay kalapasan ba nga nahimo ang respondent so gisaka sa opisina sa gobernador sa administrative aspect kay ang gobernador naay jurisdiction sa tanang mga empleyado sa no, sa probinsya sa Bohol. Unya, after nga ning submitter og recommendation ang individual no miyembro sa ugar mga semana siguro ning himo og usa ka ni file usab og reklamo si Dr. Larry Pamugas ngadto sa tinawon ang Alan ako lang tinawon ang isulting i-recommendar. Wala na sila mo recommendar. Ipasaka sila o kaso. Laban kang Pamugas, Mr. Pamugas, na ang angay buhaton na Mr. Pamugas, iyang tubagon. Kaya ang atong nabawaan, padala na po siya sumat gikan sa opisina sa gobernador kapag tubagon sa katong mga akusasyon nga kuwan kita niya, gi-charge kita kaniya sa mga kato, mga napirma ng mga member sa ugar ngayon pirma sa charge sa kanang complaint sa pidapit. Then, niya tong... So, ang anay na, si Mr. Pamugas, tutad na siya. O panalitan, kung sa dili ba tinood, o sinaba siya rason nga ang kanang mga akusasyon dili tinood, iya ganang tutugod. Nya ang naibala na ko ang impal siya o kaso sa RTC. RTC. Kana, mulag dili na saktong procedure kay ang saktong procedure, ikaw huwag ka opisyalis ka sa gobyerno, nalakutubag ka. Dili no. Pwede nga, moingon ka nga, dili ka pwede indisigahon kay kung parinan huwag ka isa, maibala ka nga, huwag mag isa. Ang ugnay ebidensya nung wa kaysa naman po yung mga abogado sa opisina sa atong gobernador nga mutanaw, mususi, o tinuod ba ang akusasyon, o tinuod ba po ang mga tubag. O kinsa na ebidensya, mga na ilang sundon. So muna nga, niyatong February 15, Attorney, si Dr. Larry Pamugas ni file o petition for certiorari versus ugar, no?
Okay. Oh, then okay. Ang iyang prayer sa iyang nga petition, ako lang basahon ni dinhi sa news. The petitioner is asking the court to declare null and void for being unconstitutional omintados executive orders. Pamugas okay. Then petition the court to compel the respondents to cease and desist from carrying the acts pursuant to the executive order. Ang atong nahibal-an alan na tinuod nag-issue si Governor Omintado o executive order na gag-create og ugar. Apan, ang ugar, waman tagay og pundo gikan sa probinsya, sa akong nahibal-an lang. Mm. So karon kanang mga in-charge ni Mr. Pamugas o kaso, they did it in their individual capacity as a taxpayer. Yano ang mga tawhano, mga tagapol, o impasa o kaso, dili kinahanglan nga ugar ka. Mm-hmm. Basta nakahingkitan nga murag dili maayong sa usaka opisyal, sa gobyerno sa bol, nakatungod ang usaka citizen, no? Lumulupyo, mga kanang interested person. Pwede siya mupailo kaso. Mm. Unya dugang pagod niya atorney prinsipyo god na nada prinsipyo ta sa atong konstitusyon na public office is a public trust. Mhm. Nya dugang pagod niya atorney, he also asked the court to direct the UGAR board members to immediately account for all the public funds they receive or use for the compensation operational expenses and other purpose and for them ang akong naibawalan, wala may pundok na gihatag sa ugar. Kaya, gi-appoint na po kita po ko niya, usahan na kabukatan po po mito. Wala mo ko naibawalan nga gipanghatagan o pundo ng ugar. Ang naibawalan ako nga gitagan o opisina nga pwede sila mag-meeting, gamiton ba? Opisina, certain office na presan, usa, duha ka oras nga mag-meeting sila mga every week pa o every 2 weeks. Makagamit sila o kaya na may mura o opisina nga bakante nga wala kayong gamita, maato sila mag-meeting ang mga membro sa ugar para mga duha, tulog ka oras na po, pinamit sila na lang, tulog ka oras. Sabot pa sabot, why pundo, sa akong naibalaan lang, pundo ang gihatag ang gobyerno sa mga membro sa ugar. Wala po sildo ng mga membro sa ugar, kanang mga na-retired na U.S. ya, na-retired na provincial fiscal, na-private citizen, kanapos si chairman, former Kabsek Ibasco, wapo na sildo. Takong naibalaan lang. Hasta si Mr. Ramatola, wapo na sildo po. So, natinga ko, isa po, gikan ang informasyon sa mga abogado ni Mr. Pamugas na ipa-account, unsa may ipa-account nga wa may gihatag. Hmm. Do na may approve budget ato nakalabay nga buwan sa for calendar year 2023 para sa buhatan sa ugar pero sa operation kita sa opisina dili para sweldo. Awa ko kay bawa na. Ah. Pero operation na sa opisina na man sa under man sa office of the governor. Yes, oh. Hmm. Wala po ko kaibawa na. Kanan po kaibawa. So, kibali, attorney, gi-question kita niya ang usaka gipagawas nga executive order sa gobernador. Ang una ni ma, ang sa simple nga o yano nga pag-analyze sa kaso, no? Mura o iyang gipadeklara sa usgado, kadili siya pwede imbisigahon. Hmm. No? Kay mura og he is above the law. No one is above the law. Everybody is acts according to the law. Na wa kay ma di ka mulapas sa balaod kay mulapas sa balaod mutubag ka. Nga napoy tagan tungod ka naman kay prinsipyo nga due process of law tagan ka og due process ka notice ang tiling unang nga pag-file o kaso sa mga membro sa ungar in their individual capacities, pag-file of cattle, i-tang-up dito sa office of the governor, ang office of the governor, ako na iba lang, i-suwatan siya, ipatubag siya sa mga
gi-sakan dito sa Office of Entertainment. Iya din ang tapos. Kung dili siya mo, muato sa Osgado, niya mo ingon nga, dili ko nga investigaron kay, kaya mo kung public service, inalang yung ka mo, account ka sa imong mga ipamuhat sa lungsod. Kung maayo ang ipamuhat, labing maayo. Kung dili kayo makasabot ang mga tati, sinalang ka mo, explain ka. Sumaw po na pamahayag ni Gobernador Aris nga tingali huwag may angay kahadlukan kung dunalan sa mga... Huwag ka yung gihimong binuang, hindi ko ka mahadluk. Sabi ito na sa Biblia, the innocent is as fierce as a lion, but the guilty flees even when no one pursues. Ang guilty, mutakan, is a way kagukot. But sa tinuod na turnay sa ibati sa tumakaigsunang Bulanon nga nalipay sila kay ngano wa pa man mahitabo sukad-sukad nga dunay administrasyon nga ning create og usa ka opisina kining sama ning ugar nga diin mag-imbestigar sa mga transaksyon kita no or kay ang problema gud sa atong nasud karon bisan pag kapila usbo ning atong balaod unsa pa mga programa basta naa gyud ang corruption ato niwa di kita kita og kalambuan. Muna nga nalipay sila nga naamo putol putol so ato patawag balik si Attorney Jordan no so ni balik so yes, Atorne, okay. Sa Pagatino, Atorne, nalipay ato mga kaigsunang Bulanon, ato mga kadugong Bulanon, nga naamo, wagid mo magdumili pag sanong sa hangyo ni Gobernador Aris nga masakop sa usak kabuhatan, gining ugar, tungod kay wak pa man mahitabo, sukad masukad, nga dunay buhatan nga mo imbestigar sa mga transaksyonis kinta, no? Sa dili lang sa previous administration, ang importante ni nga kining tinguha sa atong administrasyon nga dunay limpyong panggobyerno kay bisan sa atong nasod karon sa pila na ka pango ning lingkod nitong kawo sa gahom grabe wa man gyud naa pa mangyapon ang korupsyon nga mao gyud naka sa linudnod sa atong kalisod aton ay kana magung korupsyon go mao gyud makaotpot sa atong mga tawo nya ang kinagabihan nga mapiktuhan na kana atong mga kababayan, mga paisano, nga mo ay galisod kita. Public ayo, sinagoy kaya ang public, ang katong kitang mga pundo o mga kwarta sa probinsya o sa gobyerno nga nga itabang nila, hindi man makuha masabi sila ka mga tao. So, dili ba ayaw yun? Tinoon na, no? Muna nga, maglibog pitaw ta kay nanapoy plano ron sa Congress, unsa na ito na, kun-kun. Dihan na to'y kum-kum, dihan na'y kun-kun. Unya, parang nako, amot, unsa'y mong tanaw, ana. Kinanglan, bagyod, usbon ang atong mga pamaagi? Ang akong naibawa, na, dili ko tayo dahil ang decision na kayo. Naman po'y mga punto, ang katong gusto kita mo, amen, gama o mga pagkuhan ba, pag-change sa konstitusyon, labi na kanang economic provision. Kaya kanang ato konstitusyon po, mula restricted na kayo na dili makasood ang mga kuhan ba, mga negosyante, mga investors, na dili sila, mahadlok sila musood kay dagang kayong restriksyon. Tungkol sa dagang restriksyon, mo na yung magkakuhan sa negosyo ba, dili makasaka pa kayo ang business sa Pinas, kadagan kayo foreign restriction. Kinanglan na istudyuan o mayo kung unsay ang ngayon ng mga posisyon. Na kanang kita pong balaon na mag-upanalutang kiling, mag-organize o kanang constitutional mag-convention baka, kinanglan ang balaon na i-restrict yun nga ang amendment kutong ba sa economic condition, dili tayo. Eh, usahin naman ko ng kanyang mga kutong magmulapas na tayo ng ang kuyaw ni Atorne Og, magisgot na sa
Term, term sa mga opisyal. Oh, lagay ka na mo yun. Wanay, hindi na tumunda ka rin. Kita na lang karunay. So, paita. O niya, sa itanaw ni Matunne, kining proposal nilang ang mga foreigner makapanag-iya ng 100% oras nga maka-acquire sila para propiedad din sa atong nasod. Ah, kana lagay, kana depende na sa provision ng utay. Oh. Kinala lang, tunaan ba? Tunaan. So, Og imo kung pangutanon ka ron, dili pwede nga mo ingon ko. Ayaw, kaya kinala man na, atunaan man na pag-ayon. Correct. Okay. Kay, buksal naman ko. Oh, nabalakat. Oh, nabalakat ang atunay. Kaya nga, no, gani ka ron, ang foreigner, dili gani makapanag-iya, no, 100%, gawas o negosyo, korporasyon, doon ay 40%. Yat, 60% kinta ang Pinoy. But daghan na gani kayo nga, daghan na gani kayo nga, na squatters, ang gagalingong yutang natauhan kay ipamaligya na mga foreigner na nakapalit. So, unsa na ka, o magkapanag-iya sila o gasinto porsinto, unsa imo tanaw? Napo kay punto na, nai punto kay, ginanam po na, ang Pilipinas mo, ginanam mo rin pa yun, para sa mga Pilipino. Oh. Hindi po pwede nga, tungkol kay ang foreigner, nagkuhan mag-itang kota, sila rin po managiya, hindi pwede na yun na. Ito alam mo na, kung ino na sila, at ano ba, sila rin po nagmayo. Kaya sa experience sa mga upang nasod, po, ang mga kita, ikan, ilo kita, pwede magkamutay, luta nito. Pero tungkol po, kay, nako, magbuk ilang, nako, magkayo ilang nasod, kapalyo ilang kwenta, hindi po kapalit ng mga Pilipino, nako, kayo kayo pa, no? Pero ang mga pangalang po, tungkol sa katakot sa ilang kwenta, nasong palyo, nako po sila nakuha, na tingali po nung tayo, mga babayan, di na rin makapalit, o luta, dahil ang kapalit ng nasod. Pagkulay po, lima kinalang, abalansiyon pa ang mga interest sa katong, sa katong mga investors, interest po sa mga Pilipino, sa mga atong mga lumulupyo. Correct. So, paaran ako, nabalakat anak kay, mula gina, nga daghan gani karon nga, wow, na squatter na sila, sa ilang yuta, di nakaagi, o antong dagat, kay gikuraw na, kay gipanag-iyan ng mga foreigner, so unsa nakaha? Wala po nang, laan po nang dili kaagi sa dagat, kay laan mo, that is a right of way issue. No. Sa ubang nasod, isang interior ka, inalo na yung kay agianan. Mm. Inalo, naman tayo balaod nga bahay sa right of way. Mm. Kanang dili mo hatang ng right of way, dinuang mo na, kay ano mang limang kabuhatan nga, eh, originally, dili lang ba na imong yuta, di ba? Originally, ang tagiyan na ba ng yuta, ginoog yun. Walo pa sa atin, dili lang kamang pagi. Kaya na yun. Napo tayo balaod na, kinala lang i-implement. Now, balik na tunay rin sa itong probinsya, taon-taon na, nakabati sila nga ikaw, usapog ka ng naning kamot, nga mahisgutan kining taon-taon na giyod nga isyo o nangandoy ato mga kaigsunang bulanon nga ng ngita o gustisya kalabot ining Salkundil ba? Now, nangutana sila ang katawang bulanon nga ikaw isip usa ka banggitang abogado labi na nga narkbasi di as Manila unya nakadungog sila nga usa ka nga maningamot ani nga revive kini maong kaso labi na karon nga wa pagyoy kinibang resolusyon kay to anadungga ang last nga nahibaw nato naman sa Korte Suprema kay dismiss gumikan lang sa dito sa nandigan gumikan lang sa inordinate delay doctrine. Sa imong opinion ani ato nay atong i-analyze ang maayo unsa na mga kaso karon. No. Ang akong nahibaw-an, natasa naman ako sa mga newspaper, na kanang pending karon sa Supreme Court, kana ng kaso nga di-file, criminal case dito sa Ombudsman. Nag-file po sa Ombudsman dito sa Tinumbayan, nga dugay natog dito, dito natog sa una sa Ombudsman, nga pagkuman, di-file sa Ombudsman, nga pagkuman, dito na po sa dismiss po sa Ombudsman. No? So, karon, mo na yung tuwa karon sa Supreme Court. Dili, ang kaso nga nasa Supreme Court, kato mga opisyalis nga ikiya sa nakad ng mga taga-tagilangan nga sa Association of Concerned Taglaran ng Nasunan na ikiya dito sa Supreme Court. Kahit ang criminal case na wapoy na ibaw
kasuan ng kaso ni Saka dahil sa civil case pagkutok ng plata na gisudlan sa itong mga socialist at first. But ang lit adibaw ana attorney sa kining after nga gi-dismiss gyud sa Sandigang Bayan atong 2016 sa wa matuki ang meritos kaso kun dili gumikan sa inordinate delay. Now ana nga tuig 2016 ning file ang ombudsman og a petition review ngadto sa Korte Suprema. Ug hangtod karon 2023 na ta wa pa gyoy resolusyon. Mao na lagi paabot sa katawang bulanon. Ang angay ana ang ato mga opisyal mo suwat dito sa Supreme Court in behalf of the people of Bohol. Na mo mangayo og impormasyon ta kung sa na naitabo sa kaso kay dili ra maguna individual ang interes ang gigutan na interes man sa mga Bulanon. Di buong probinsya sa Bohol labi na katong mga gagmayng tao, no? Kay si mamay, dako kayo gipambayaran o mga kuryente, di ba? So, kinanglan ang atong mga opisyalis, kinanglan mo, kung pakita po sila nga saan sila i-concern sa isyo nga labi na ganang mahal puno kayo, mahal kayo ng atong kuryente diya sa Bohol, labi kayo. So, kinanglan mo, pakita tag-aksyon nga tumata dito, paibaw na ito nga, nausa naman ang kaso nga, dugay naman kayo ng naibig na bin-bin diya. 2016, gipile ni Ombudsman Conchita Carpio Morales, no? After nga gidismiss sa Sandigan. So, mura kita, muhapit na mo 7 years. Dugay-dugay na. Niya, napalain, ang akong pangutana, tabahing file o kaso bahin sa katong kontrata yun, nga gibaligya ang kuwan. Ibaligya ang public utility sa probinsya. Unya ka na, God, murag diya po eh, hatag na ko kuan, kopya sa kontra at sa kontrata. Ang pagka wording sa kontra, mura sa contract, murag ibaligya na o kuan ba, ibaligya o makina. Araw, mabarato kayo ang presyo. Mura baga, pisa-pisa ba? Nagbaligya ang pisa ba? Instead, nagbaligya ang dibuok negosyo. So, mo na ay naitabo nga ipresyuhan o barato kayo. So, karon kinsa may gantos. Ang gantong katawang bulanon. So, karon akong ipresyuhan, ang prescription na for kay mo nagihimo may nag-business. Ya katong mga tita, katong pwedeng puste, nga na, planta, makina, nga na. They are considered removable. Mula ba, pangitan sa, katong mga duwag kaklase mo ko na yun. Kung kita, a property, na higingon o immovable, and there is such thing as immovable. Yuta is an immovable. Kanang mga tanang mga property nga nakasumpay sa yuta o gi-connect sa yuta, they are also considered immovable. Unya, ang significance na is that ang prescription sa kontrata na involving immovable is 30 years. Pwede pa sabot, o ganun sa, wa man ko diya pag baligyan ng talkot. Yeah, the way pagbaligyan nila, it was not the business of the power that was sold. Kaya umuwing kang business, ipong ipalit po ta hasta ang prangkisa. Kung magpalit ang prangkisa, ang ipalit individual man, mga makina, mga poste, mga wire, yan na ba? So karon ang ibaligya, immovable. Subot na sabot, imububos ang baligya, ang katungod na mo question na prescribed in 30 years. 30 katuig, o panalitan, gano'n sa ato, okay, panalitan baka 19, gano'n sa ato. Year 2000. Year 2000. O napat ay, wapa mahurot ang prescription. Wapa ma prescribe. Napa na ibilin nga period to file the case to cancel it. Now, upalit ng dunay ground nga i-cancel.
katanalitan na may one of the grounds of canceling a contract is kanang unconscionable price. Oh. Kanang grabe kayo ang pagka, kanang unconscionable. Mura kitang disabatidyos? Maka shocking to the conscience ba? Oo. Oh. Kapi haman ang baratuha man na kayo, mura mga kabaligyan ko, nga na grabe kayo, nga na ba? O nagingon, unconscionable. Mm-hmm. So, sa akong magtanaw, napay paagi na, na limit nyo ba? Oo. Oh. So, mo naigi... Kaya upananglitan, idadoon na sa husgado. Ang husgado, naay tulo ka opsyon upananglitan makakita siyang unconscionable ang presyo, di ba? Mm. Pwede niya i-void ang contract. Okay? Mm-hmm. Pwede po niya i-void ang usa ka parte lang sa contract. Mm. Well, actually, attorney, sa akong pa, di mata abogado, sa akong pagsabot, wag yun mahisgote, wag yun maayag ang merito sa kaso kay na-dismiss siya, gumikan man lang sa katong kalangay, inordinate delay. Now, hinumdum ko, nag-istorya ta, attorney, amot na ka, o imo ba ding nasundan, ingon magkang atong panahon na nga, murag, kanang inordinate delay, murag, wak, mahisod, ato ba ni mo? Sa itanawan mo na? Kanang inordinate delay, applicable na atong hisgutan ang Clause 8. Mm-hmm. Criminal case. Kana ba ang criminal case ba? Oo. Activity sa mga tao bahay sa criminal aspect. Pero, isang tao, impadayon ang kung why kaso ang file sa inspection sa kuhan, pagbaligyan kita sa power utility, why mahimog yan? Igor na parang kita nga imon. Ano ba siya? Nga iyan. Naligyan ka sa. Mm-hmm. Ang mismong proposal na public power na pag-iit sa Putol-putol, mag-aturnay? Masulbad ang problema sa tao nga nganong gibaligya ang power ni Peter. Ah. Nga na ba? Inang lang na siya kung pailan o civil case. Mm-hmm. So, mura man og ang imong mga kauban sa ugar, nag-isgot man to nga ilaning hatagan po og higayon nga ilaning mga isgutan, balikan nila. Kaya nga no, taw-taw na magkita nga nangayo kita kustisya ang katawhang bulanon, kung unsa bagyod. Advantageous bagyod ni sa katawhang bulanon sa pagsod aning kasabutan nga ingog joint venture unya at the same time do na mapoy mga dokumento nga mga deed of absolute sale karon ang pangutana ana ang mga katawhan sa bola magtubag ana nagingon man nga ang rason nga ngano nga ibaligya kay mas maayo ang serbisyo mobarato ang kuryente ang pangutana naitabo ba na Panunta, nabarato ba ang kurente? Na maayo bang servisyo? Di ko katubagan na. Ang mga tao sa buhol na magkatubagan na. Mm-hmm. O panunta, happy na sila na maayo ang servisyo sa bagong operator. O what? O happy sila, di okay na. Mm-hmm. Pero hindi sila happy. Kinanglan na yung aksyon ngayon. Mm-hmm. Ang atong mga opisyalis, ang atong mga leader, eh, kita sila may representante sa mga katawahan na to. Pero kung ugaling i-commission ka sa ato mga opisyalis, isip ikaw sa kabulano o sa kabugado, willing mapuga ito na eh? Dili ko mabalibad o paritan ang ato yung mga katawahan mo. Sakit na to. Kay kita, ang atong tuyo, servisyo man. Kay... Kung makatabang tayo unsa kagamay kita, malipay ko nga makatabang ko. Mabitaw na, attorney, nga... Operator servisyo. Mabitaw nga, sa taas nga mga katuigan, nahinangop sila nga pakibaw nila nga ikaw sa Bulanon, unya napuka sa Manila Gabase, doon na kay opisina, isipo sa kabugado, unya sa imong record ba, muna nga nalipay sila, muna nga daghan kay pangutana sila, nga unsa nabay mahimo, mahatagan bagyod o
kining kasulbara o hustisya ang katawhan nga diin mo itag-iya aning atong propiedad kanhi kining PPUD. Ang ako magtanaw bitaw, wa gina mabantay ba? Wa ma studyuhe ka ng aspect sa pag maayo ba sa katawhan, advantageous ba sa katawhan, all, pagbaligya kita, naka-benefit ba ang atong katawhan, ang atong mga katilingban sa ball, atong pagbaligya. O, ang katong palitan, ang katong pagbibayad, naayo ba ang financial sa pubisya, naayo ba ang servisyo sa lungsod. O, kung wa maayo, so, takong problema na, kinanglan nag-tanawon. O sakto ba ang pagagama sa kontrata? Mm. So muna'y pangutana, aware ba po ang katawhan, labi na sa katong kasabutan kay gani, dunay board member at the time, nga wa yun mupirma kinta sa maong kasabutan, ato lang hingan lang, buhi pa muna, no? Atong higal, atong igsoon, si board member, Mapida Tirol, wag yun mo pirma ang maong kasabutan tungod kay wag yun sa kikita sa kinatibok ang kontrata. Matod pa niya. O nga nung mo pirma magawag kapag... Mao ganun, no? So, how much more ang mga tao? Kanya nga nung dili mo po siya pakitoon sa kontrata o sa may gitago-tago. No? O na ganun yung mga papel nga di ka patanawon mo, mandudan na nga na. O. Oh. Manali... Kaya gitago-tago, no? Nang bilibig ko ni Ma'am Frida kay... wag yun sa mo pirma tungkol kay wasa kabasa, wasa kita sa mga kontrata. So, unsa nakaha ang mga tao? Nga mo'y tag-iya sa mga propiedad? Mao'y da kong pangutana. O naibaw ba ang mga tao sa term sa kontrata? Hmm. Mao'y da kong pangutana. So, karon angay na da kong ng kwan, para na ko, da ko na angay ng tanawon yung susihon ba? Kung unsa din yung kontrata, angay din sa mga panalitan na ay mga to mga I think kanang ugal. Angay po na mo tanaw ang kontrata. Mm. O istudyoan o unsa ang angay buhat na ni. Eh. Mm. So mo bitaw na turne nga ang gilauman sa mo na nga ang giampo sa atong mga igsumbulanon nga ma-resolbar nang maong isyo ngadto sa Korte Suprema kay ang gi-large dito ni Ombudsman na Conchita Carpimbrale, iya man lang i-question katong dismissal ba sa inordinate delay? Muna, sakto man po siya. Sakto man po siya. Kaya wala man po inordinate delay. Iya, yeah, Tonay. Sakto si Kuan ba? Conchita. Si Ombudsman Morales, sakto siya kaya wala po ko magtuong na